tawagon, ato pinalanggang pastor, diri sa Cebu South, Pastor Ricky Ogti. Ako palakpakan ang kuya Diyos sa iyo. Salamat, Sura. Mayong buntag mga igsoon. Hindi na tanawon yung pulong takaron. Mga makalipay sa kasing-kasing. Hallelujah. So, this morning, mag-istorya ta about treasure in jars of clay. Okay. Bahandi nga naa sa clay, jars of clay. Okay, so, work ba ni? Right. So this is a continuation. We continue on our topic. Diba sa una nag-story yata or I made a story or sermon ng Gideon about Gideon kung sa'yo na tapos sa ila about the call ng Gideon. Okay, but before that, let me ask everyone. Let's bow our head. Let us pray. Heavenly Father, we acknowledge all things that comes from you, especially the gift of life that you have given to each one of us. Now we have life. Now we will live to everlasting, to eternity. Our existence now will have no ending because of what you have done for us. Because of what you have done for us. You have transferred us out of darkness into your marvelous light. You have put into us life. And so, Father, we are thankful. And we pray, as we wait for your return, that we may be faithful in this calling, that we may be useful for your kingdom. We pray, Father, that our lives may reflect your goodness, your love that you have poured into our lives. May you be glorified. May your name be exalted, given honor, given glory in our lives, Father. And today, this morning, Father, as we study your word, we pray, Father God, open our mind, our heart, that it may be receptive, andam mudawat sa imong pulong o Diyos. Ukselyuhin kini, na dili kini makawat sa among kaaway. Kung hinuon, kada mapulong nga among madunggang karong buntaga, mutubo kini, ug mamunga, bunga nga makahatag, limaya sa imong anak. Amahan, ipaubos ko na ko ang akong kaugalingon. Holy Spirit, you are our teacher. Lead us, guide us, teach us today. Speak in your own special way. Father, I pray that you may give me, Holy Spirit, clarity of speech and sound mind, that I will be able to clearly teach your word this morning to the praise and to the glory of your name. Father, thank you. Be glorified, be magnified in Jesus' name. Amen. Amen. So, nakatutong pa mo about sa story ni Gideon. Okay? So, ang story ni Gideon, to just gamay na recap, na ay giyera, isulong ang ilang lugar o mga Midianites. So, nagtawag ang Ginoo, who will fight for me? And there were 32,000. 32,000 ang nirespond. Makipaggubat. Musukol, aning nga mga kaaway. But, ingon ang Ginoo, daghan ra kayo. Out of 32,000, 10,000 lang ang courageous. Ang 22,000 mga hadlukan. Okay? 22,000 mga hadlukan mo nga, ipauli, wala mong kadari si Juan, kung tanong ng tato na mathematics, asa naman si Juan? Nawagtang, na-rapture na, naguna na sa langit. Okay, so, 10,000 ang nabilin, ng mga isog, walay kahadlok ni, na 10,000. But out of 10,000, 300 lang ang ipili sa Ginoo. Ang pagpili sa Ginoo kay pinaagi sa ilang pamatasan kung unsa sila. So, kining 10,000 na mga soldiers, gidala ni sila ni Gideon kadto sa usa ka suba.
Pagkabot sa subak kay mga uhaw na sila, mingon ang Ginoo, sige, tanawa ang mga tao kung unsaon nila pag-inom. Ang mga tao nga mo inom nga mo kuha lang og tubig sa ilang kamot o ibutang sa ilang baba, inumon, i-separate. Ang uban nga muluhod mo diretso mo inom, i-separate po. Okay? So, 300 lang ang niskop. Okay, nata illustration diya, makita nimo ang niskop o ang niluhod. Tanawan nimo ang ilang kabutang, kaya mga nagluhod, may diretso inom tubig, wala na gid sila ipakialam. Kung unsa niya tabo sa ilang palibot, basta makainom lang sila. Basta wag tangang ilang kauhaw. Pero ang 300 lahi, nagmadmon gihapon. Kabalo sila na naa sila sa giyera. Wala sila nagpada sa ilang kauhaw. Kaya delikado po ta, diba? Kung uhaw gid ka, tapos uminom ka daghan, posible mo sakit imong tiyan, maglain imong lawas. Whereas mo inom ka na gamay, ma-energize ka. So, mauna ang pagpili sa Ginoo, separate. 300 lang ang akong piliyon. Kung ang gipili sa Ginoo, 300 lang. Kaya ingon ang Ginoo, with this 300, with the 300 men that love, I will save you and give the Midianites into the hands. Take note ang ingon sa Ginoo in verse 7, in Gideon chapter 7, verse 7. Ang key point na dapat nato tanawon diya ang ingon sa Ginoo, I will save you. Kinsa ang mo save? Ang Ginoo, instrumento lang ng 300. Kumbaga ang 300 partner na namna pamunit sa mga nadaog nila, sa mga ilang mga nalut. But ang battle is gikamit sa Ginoo. Okay? So, muna ang atong context. Muna ang gisugo sa Ginoo. But, naikihimo ana si Gideon. Okay? In verse 7, 15 to 20, if you have your Bible, you can read with me. So, ang ingon diya, in Judges chapter 7, verse 15 to 20, says, when Gideon heard the dream and its interpretation, he bowed down and worshipped. He returned to the camp of Israel and called out, get up! The Lord has given the Midianite camp into your hands. So, he divided the 300 men into 3 companies. He placed trumpets and empty jars in the hands of all of them, with torches inside. So, kini nga dream ang good, pagka tapos na napilit ang 300, so miato na sila sa ilang mga kontra, sa ilang mga kaaway. Gi-spy ni Gideon kung saan gibuhat. So Gideon, o gagaupan ng iyang helper, si Pura, miadto sila sa camp. O dito sa camp ilang nadunggan, nga naay usa ka nag damgo. O ang iyang dream, nagdamgo siya ng iyang kampo, nadatugan o barley bread. Nadatugan o lingin nga barley bread. Ang barley bread, atong muna-una, mura ni siya o pandesal. Di kaayo ni siya, gamay lang kayo sa kwan. Dili ni siya pareha sa American bread or kanang lump nga mahalon or wheat bread. Kumbaga, ang barley bread, kwan ni siya, half lang ni siya ang iyang quality, dili kayo maayong quality. So, may ko siya ka, that is Gideon. Okay, so, pagkatumugan ni Gideon nga dream, ang interpretation sa iyang kaubantingon nga, this is not thing but the sword of Gideon. Because the Midianites has been given to Gideon by the Almighty God. Bisag sila, na-recognize nila nga ang Diyos na kang Gideon. Okay, so, this is what Gideon tell them. Verse 17. Watch me, he told them, follow my lead. Muna mga iso na usa sa atong hinumduman sa atong mga follower ni Jesus. Naay mga leader na gibutang sa ato. Ang ilang purpose is for us to follow them. Kung unsay lang gibuhat, sundo nato. Kung nagsige sila basa sa Bible, basa po ang Bible. Kung nagsige sila adto share o gospel, mao pud na atong dapat buhat. Kaya nga naman, kita follower man ta, pinili naman ta sa Ginoo. Naay mga leader nato.
Kung unsa mo na nga dapat matngunan ang imong leader, kung sa gibuhat sa imong leader, sundo nato. Okay? Mo na ingon ni Gideon. When I and all who are with me blow our trumpets, then travel around camp, blow yours, and shout for the Lord and for Gideon. So naani sila'y dala. Trumpet, horn, kanang I think na okay. Trumpet, and then on the left hand nila, ang ingon sa Bible is that it says in verse 16, he placed trumpets and empty jars in the hands of all of them with torches inside. So kung imagine na nato, what to kag-away? Na ay torch sa imong left hand, na kay trumpet. Pero imong torch, kitabunan sa nimo og jar. Ang purpose ana kay kung makita dayon ang mga torch nga lagyo pa mo, makaandam. So kitabunan para ang suga na alam sa ubos, di ba? Ang suga na dire lang para di ka mo mapandol. So muna nilang ang strategy, muna ang gihatag ng wisdom. Gitago sa nila ang ilang torch. And then, pagduol na nila, when they were on the age, na ana sila, na ng kampo na ana sila, dire, ilimutan, 300 man lang sila, nadagan man to kayo. Di broke, ipuka nila ang jar, nigawas ang light, nabuwag na, then they blow the trumpet, and they shout for God and for Gideon. Then, as the Bible said, they conquered. Kuwani siya ha, these are, dili lang ni, kung baga kung una-una nila mo, ang kadaghanin nila, ang description ani nila kay, it's like a locust, sand within the sea. Daghan yun kaya ni siya ang Midianites under camels. And they destroyed all of this. Imagine mo, kung inunin mo mga 100,000 men, inunin mo 50,000 ang mga camel, o kada usa sa ila na ay camel, so na kay 100,000 camel. So that hanapin na sila, and that is what had happened. Okay? If you will break this down, number one, nagdamo ko si katong ilang kaaway. But so, ang atong inumduman ani dire nga kung giunsa nila. Okay? You will notice here na kung kinsa si Gideon was a weak man. If you will remember our previous lesson, kung kinsa ni si Gideon, nagduha-duha ni siya kung musunod ba ni siya sa Ginoo or dili. Nagsige ni siya pangayo og sign sa Ginoo. In fact, duha ka sign ang iyang gipangayo sa Ginoo. Usa pa siya ni sunod. So, out of this weak man, God made him a strong one. Okay? So, in our text, ang atong title kaniya is about treasure in jars of clay. Okay? Now, if we will connect this in the New Testament teaching, there is a letter of Paul in 2 Corinthians chapter 4 verse 7. If you're with me, it says, oops, wala nabasa. Anong yellow man ang akong background? Sa'yo. Anong yellow ang background? Okay, na-yellow siya. Anyway, magklaro. Just read your Bible. Sorry. Nagsayok ang computer, Ana. Okay, if you have your Bible with you, I will read it. Okay, sige, basahan na to. Kung na may Bible with you. Okay, 2 Corinthians chapter 4 verse 7. We now have this light shining in our hearts, but we ourselves is like fragile clay jars containing this great treasure. This makes it clear that our great power is from God, not from ourselves. Okay? So the context, ani, is that si Paul, nagsuwat siya sa mga believer in Corinthians. Ang iyang suwat is for them to prove and to defend this ministry.
nga gitawag siya sa Ginoo, although inana ang pagkatawag sa iya sa Ginoo, ang iyang gisaligan dili ang iyang kaalam kung dili ang Dios nga nagtawag sa iya. Now, in that same verse, if you look back in verse 6, you will notice this treasure. It says there that God said, verse 6 of chapter 4, 2 Corinthians chapter 4, verse 6, it says, "Let there be light in the darkness, has made this light shine in our hearts, so we could know the glory of God that is seen in the face of Jesus Christ." What it is saying is that God Himself, siya ang nagbutang kanato sa atong mga kasing-kasing, aning kahayag sa atong kinabuhi. Unsa man ang naa sa ato karon? Mauna ang kahayag sa Dios. This is our treasure. Dili material nga butang ang pinakanindot nato nga treasure. Nindot na mami na kay mga gold. Pero ay pagsalig ana nga dagko na ang imong gold sa imong talinga. Ayaw pagsalig ana nga daga na mura na kagihipa kay daga na gold. Ayaw pagsalig nga bright ka. Ayaw pagsalig nga kusgan ka. Kaya ang tinuod nga nato nga kayamanan dili na nagagikaliya. Ang tinuod nato nga kayamanan si Jesus. Ang gospel ni Jesus nga gipasaylo na taniya tungod sa iyang gibuhat sa cross. Mao na ang naa sa atong kasing-kasing, mao na ang atong treasure. Ayaw pagsalig dagang kwarta, kay kanang kwarta makawat na. Pero ang gibuhat ni Kristo sa imo, dili na makawat. Why makakawat ana? Bisan pa imong bana, bisan unsa pagkulataha ka sa imong mama, papa, bana, asawa, abay, bana ang kulatawa asawa. Na ano man, kulata na mo. Okay, pero na. Wala lang diri. Okay? Our treasure is the gospel, the good news of salvation, the transforming knowledge of God that is revealed through Jesus Christ. Through Jesus, tungod kang Jesus, si Ariel, si Cholo na pinagbago nga pananaw silang kinabuhi, di bago sa Diyos. Ang ilang karaan na kinabuhi nga wala nagduwa-duwa doon si pastora na ang iyang paniwatog simbahan, yun di makatog simbahan. Kaya, wagin ka kung tanawan ni mga ilang kinabuhi, pero siguro mga junior pa nini, kung mag-imong muna-muna nga, bugoy na ka, ayaw na lang, mas bugoy ni siguro silang diba. Okay? But because of the gospel, because of the knowledge of Christ, nagihatag sa ila, dili sila, nidawat lang sila, pareha sa inyo. Nidawat mo kang Jesus, nidawat mo nga ikaw magkasasala mo na nga giablihan sa Ginoo, ang imo mo na daw, nagkasabot ka nga, uy, manginahanglan man di ako Diyos. Mao na ang atong treasure. Okay, so, mao ni ang pinakadako nga position nato, the indwelling presence of Jesus Christ, the message of His saving grace. Okay, mao ni ang naa nato. The jars of clay in this verse, it says that where's that? But we ourselves are like fragile clay jars. We ourselves is like fragile clay jars containing this great treasure. Ang ato ko nung kinabuhi, mura-mura ni siya o clay jars. Kabantay ba mo ngayon kinabuhi, fragile kayo? Sa kasimana, lagsik ka pa. Sa kasimana, di nakabangon si Sister Jean. Isakit na iyang likod. Ang muna na niya, matubag na, kuwaw na siya sa Ginoo. Pero praise the Lord, kaya napaman siya yung purpose, ipatapos ang sugo sa sa Ginoo, kaubang pagyako nato siya. Sa kaadlaw, maayo yung paglawas. Usa nagkat na lang, gilanta na ka din nakakabangon. Fragile. Mga nang illustration sa clay. Katong unang panahon nila, ang clay ordinary. Kumbaga nagkatag lang na bisag asa. Karon ang banga, mahal na.
sa balay na kami dito magdala unta ko ato kay illustrate na ako nga buka una ko. Una ko maawayan man ko ani. Wala na ako. Okay. So, mga jars of clay, daghan to pero mga ordinaryo ito sa una. Sa panahon nato mura-mura na siya sa kanang nato. Sa panahon nato mura-mura na kanang cellphone. Tanang tao halos na ito katagod cellphone para tuhon mahalon. Sa mayroon po nga panahon, ang jar, kay ordinary lang na siya. Pero ang jar, fragile. Mabuok-buok, mabuhian na nimo, buwak tayo. Matumba na nimo, buwak tayo. Parehas na sa atong kinabuhi mga isoon. Ang atong kinabuhi, fragile po. Dalita magkalaog problema. Dalita nga ma-offend sa atong amigo. O, nawagtan natin na mag-amigo kay isikot sumog. Nabuli ka, ang imong feeling, ikaw lang pero yan ang target. So nagubad dayon ang relationship. Kaya nga naman, fragile ang atong pagkatao. Okay? Pero ba? Bisan pa sa atong ka-fragile, naigibutan ang Ginoo sa ato. Mauna ang atong treasure. Okay? Nganong diya sa Ginoo gibutan kaha? Nganong dili ang mga angel ang magsangyaw diri sa kalibutan ng mga kusgan man sila? Nganong ka nga ang mga preacher dapat mga bright, mga engineer, mga doktor, mga lawyer, kay mga bright man sila para maayo kayo. Maayo mo deliver of message. Ngano ka nga diri sa atong simbahan, si pastora nga mo natong pastora nga unsa man yan eskwelahan pagluto, tapos na mo natong pastora. Ako nagtudlo ninyo, tapos akong eskwelahan economics. Akong trabaho layo rapod kaayo, kay naa ako sa computer. Nga nagtudlo ta diri programming, kay may problema. Pero pulong sa Ginoo ako gitudlo sa inyo, pagpanginabuhi ka kang Kristo ngano ka. Ang rason aron nga ang himaya, ang gahom, makita nato nga dili sa atong pananingkamot, dili sa atong kaugalingon na kusog, kung dili pinaagi sa Dios lamang. Amen. Ang ubang mga tao makaila sa Dios, kamo mutubo sa inyong pagtuo, dili tungod namo, kundi tungod sa Dios na nagpatubo sa inyong pagtuo. Aron nga ang tanan, pasalamat nato, tanan mahatag balik nato sa Dios. Mauna nga, kita ng mga believer, dapat may nungduman nato nga, bisan unsa pa ang imong karuyahon, weaknesses, ang imong bati nga binuhatan, batasan, o sa paman, kung tugutan kay nato ang Dios, nga muliog sa atong kinabuhi, i-broken nato, magpa-broken ta sa Ginoo. Kanang broken, magod ka lang, di ba kung broken na wala na iiyak. Wala na iiyak. Broken naman. Ang naa na lang, kung unsay nasa sud, bakit anak? Mauna ang gusto nga makita o gusto ng buhaton sa Dios sa ato. But there are times nga musukol ta, gusto nato nga, imo lang gihapon kaugalingon ang matuman, ang imong mga plano ang gusto. Pero ang Ginoo nag-ingon nga mao ni ang buhata, mao ni ang kinabuhi nga buhaton. Pero mahadlok ta. Kay may nga unsa na lay mahitabo kung mao ni akong buhaton. Naatay mga kahadlok. Dili nato kaya na i-surrender tanan aron mao ni total brokenness. When we are willing to trust God no matter what will happen. We don't think unsa na lang ang future. Because we believe that if God is able to raise Jesus from the dead, how much more He will not able to provide you with things? Kinabuhi gani kaya niya. O kung iyang gihatag si Jesus for us to sacrifice to the cross, aron kita magkanaang paglaom o kinabuhi nga way katapusan, o maadto ta sa langit, mag-apil ta sa iyang kingharian as children, adopted child. Kung gibuhat niya, how much more dili niya ihatag ang mga butang na imong ikinahanglan diri sa kalibutan. Ang problema nato,
manggod kay nadako ta diri sa kalibutan. Ug nakita nato pirmi sa kalibutan unsa ang mga butang. Especially nga ang atong, for example, ang imong environment, pero may lang kubot sa ila, makapikto man na nimo. So may nakubot nga, burido ka, madali ka mukuhan. Kaya nga mo man nakita. Muna nga importante nga ang atong kinabuhi, ang Diyos yun ang makita. Ipakita nato kung kinsa ta. Dili ka magpa-apekto kung saan man nato. It's a total surrender. Total surrender ang atong kinahanglan. Okay? Now, so, the purpose of God placing His treasure in weak vessels is to magnify His power. Okay? Contrast ni siya nga ang Diyos makit-an sa ato kili ang atong kaugalingon. Okay? Now, in application kung saan ni nato pag-apply sa atong kinabuhi. But before that, let me try to give you a theological insight ato nga verse. Okay, number 1. God's method contradicts worldly wisdom. Hinumtumigid na ni mo permit. Ang pamaagi sa Diyos, sukwahi sa pamaagi sa kalibutan. For example, ang kalibutan mo ingon nga, kung saan ang sa kalibutan, be thrifty, pagtigong daghan. But the word of God says, give, and it will be given to you. Hatag ko no. Kaya ang mission na imong gigamit sa kung tihik ang imong paghatag, tihik ko ang mga tagnin. Lahi, sa Ginoo maingon nga, salig sa imong kinabuhi gawa na katapusan, di pasaylo na ka, wala ka na buhaton. Ang ingon sa kalibutan, dili, kinahanglan magsakripisyo ka, magbinuutan ka, mag-anuyo ka, mag-fasting ka, musunod ka ani, musunod ka ana, mo aning buhaton nimo, ani, ana. But with God different, just believe in Jesus Christ. Trust Him, and you will have forgiveness and eternal life. Ana, sa iya. Sukwahi ang pamaagi sa Diyos. Okay. Human weakness is not a barrier. Kinahanglan masabtan ninyo. Ang atong weakness as a human is not a barrier. It only needs but a platform for divine strength. Platform na siya. Iyan ang buluhatan o nga ang divine strength makita. Number 3 is that the gospel does not need impressive vessel. Muna nga karon kung makita sa manas pastor, ang pastor ito magkalisod man gani musulti, magkutal-utal man kung anong siya may nagtutuo na mo. Okay? The gospel does not need impressive vessel. It needs yielded vessel that allows the light of Christ to shine through their cracks. Sabot-pasabutan na. The vessel that God is looking individual, ang mga tao magipangita sa Ginoo, dili kadtong mga maayong musulti o mga taga-eskwelahan, kundi kadtong mga tao na andam magpagakit sa iya, andam magpakita sa ilang kaliyahon, aron ang Diyos mao'y makita sa isa. Mauna ang atong dapat masaktan. Okay, now let's come to our application. Number 1. Saan na to? Okay. Let the gospel shape your values. Ngunit pinaka-importante, inumduman nimo, inumduman nato, nga dapat, kini nga atong pagtuo, mauni na dapat ang mo-form sa imong pagkatao. Mo-eskwela kagtarong, gusto nimo nga ma-reach sa nimong goal, dili aron nga para nimo lang. Kundi aron nga mahimaya ang Diyos, mahatagan nimo og pasalamat tungod nga siya ang nagtabang nimo. Okay? The gospel, as what I said, is our greatest position. Okay? Let the gospel shape your values. Tanan imong pamatasan dapat nakabase na sa imong pagtuo nga si Kristo naman ang atong Diyos. So dapat si Kristo na makita nako. Your relationship. Pili og
mga amigo, mga amiga nga maka-influensya sa imong pagtuo. Dili kadtong maka-influensya og mga dautan. Bisan pag unsa ka dato na nga imong amigo or kagwapo ka, maayo, dagdag talent. Kung kana siya magdala sa imo ngadto dili sa imong pagtubo sa Ginoo, ayaw na. Okay? Dapat tanan imong purpose sa imong kinabuhi nakabase na, naka-align na sa gospel. Gusto ka makatapos sa iyong pag-eskwela? Good. Ano ito sa? Madato ka? Imo lang na. Para, how about, gusto niyo mo makatapos sa pag-eskwela, katrabaho ka, nakaiwalta, makatabang ka sa ministry. Kaysa may maya na, ang Ginoo, dili na imo. So nagpursige ka para sa Ginoo aron magamit ka niya sa ministeryo niya. Aron pagatubangon niya nimo sa iya, makaingon siya nimo nga, good and faithful servant. Come, enjoy your master's happiness. Dili na to gusto mo itong ganyan. Wa ko na kailan nimo, pahawa. Okay? Number 2, instead nga mo ingon ta, di mo kukuhawa na, makuyawan man ko mo share ana, sama ganahan ana, dili man na ako style. Mura to sa ko na nato ako sa pastor ba. Nag-share sa Bible study. Tingnan niya, sis, ikaw sa elite sa prayer. Hinandayo itong iyang sister. Ikaw na pastor, dili man na ako style mag-pray. So ang prayer dili na style. Lifestyle na sa usa ka believer. Dili na kay kung ganahan ka o dili ka ganahan. Dapat kabaluta makipag-istorya sa Dios. Kung kabaluta mo na nga, kung kabaluta makipag-istorya sa atong amigo, amiga, kung mo-open up na sa ila, dapat inanapod sa Ginoo. Okay? Instead na itaguo na itong atong limitation, dili ka makashare sa gospel, hindi ka kabalo. Let them remind you that the power or sharing the gospel, boldness, is not from you, but from the Lord. Inumdumi na makashare ka kung willing ka. Kaya ang Ginoo na mo gamit ana nimo. Ang Ginoo actually mo punta mo word sa imo. Di na nanay mo kinahanglan kahadlokan. Basta willing lang ka, ayaw ka na mag-una na nga mahadlok ka. Tanggalan na. Remember na wala yung mapili sa Ginoo pag mga mahadlokon. Be courageous, mao na ang ingon niya kang Jesus. Be courageous throughout the Bible. Be courageous is the encouragement for all the follower, believer of God. Kaya nga naman, ang Diyos nga naghimo sa langit o sa tuna, why makatupong, why makalabaw, mauna ang imong Diyos. Naapay niya. Naalala sa ato na dapat willing na musalig niya nga dili siya mupakyas nato sa mga panahon nga kita manginahanglan, sa mga panahon nga kinahanglan nato yang tabang naa na siya, dili kaniya pakyason. Wala pa'y gipakyas ang Dios. Dili siya mupakyas sa tao nga musalig niya. And this is one thing that you need to remember. God is a rewarder to everyone that seeks Him persistently. Seek Him truthfully. Katong magpangita sa Diyos o tinuray, makaplagan nila ang Diyos o tagaan na niya ang reward. God is a rewarder. So, ayaw itago ang imong limitasyon na dili ka kayo masulti, dili ka maulawong ka, basta di yung maulawong ka, okay na. Let God work it out for you. So that you will know and you will depend always in God that will provide for you the courage and the strength. Okay? Kung masahay, ananaw ni mo yung naong ba para mo baga? Kung wala mong kamusyal, gospel, ananaw para mo baga? Alright, next. Okay. Third application na to. Pag panginabuhi, in such a way nga ang uban makakita nga ang Dios mo'y imong Ginoo. Dili ang imong kaugalingon ang imong
saligan. Dapat pagpanginabuhi nga ang Dios makita makaingon ang nakaila kanimo nga follower ka ni Jesus. Follower ka sa God. Mauna ang ipakita sa uban. Okay? So, in closing, we need to remember na we are fragile jars. Mahuyang ang atong pagkatao. But within us, God has put an eternal treasure. And God wanted us, dili kay ma-magnify na ito, ma-weak ta, wala, dili na mo i-purpose agad nga maipakita nga very weak ta, o ordinaryo lang ang atong kinabuhi. We need to remember that no matter how ordinary ang atong kinabuhi, God can make it an extraordinary if we are willing to submit our lives, to surrender our lives to Him in total trust. Let's bow our heads and pray. Let me pray. Hallelujah. Father in heaven, I thank you. We thank you, God, for reminding us that you have put in us this treasure. Not for us to just keep this, but for us to share this to others. To let this light that you have put in our lives be seen in us. Makita sa among mga kinabuhi ang kahayag nga imong gihatag sa among mga kinabuhi. O Diyos, ang among pag-ampo na kini nga among kinabuhi, dili na mo nitipigyan kung dili isubmit, isurrender ni namo kanimo aron imong magamit o Diyos. So here's our life. Let's all stand up on its own. Let's just talk to God. Let's just tell Him, Father in heaven, here is my life. I surrender it to you. Thank you for the salvation that I received. Give me strength, help me, and use me na makita ni nga kahayag sa among mga kinabuhi. Ano ng among mga ginikanan, ang among mga kaila, amigo, amiga, ang mga nasa among pamilya na wala pa nakaila kanimo, makaila po kanimo. Gamita ang among kinabuhi o Diyos as a channel of your love to the lost. Salamat. Mahimaya ka sa kanunay. Karoon ang saway katapusan. Amen. And amen. Pumunta ng masibang pakpak. Thank you, Pastor Richard. What a wonderful message. Church, pwede naman tuloy ito na. Praise the Lord.